pag-antos dito sa Pil. Yan dilit na niya balsaho sa kasako ang puno sa simento o puno sa putaw. Balsaho na niya panuwag sa langit. No. It is not like that. Only our sincere repentance. Because we love Him, we love God, and we should join Him forever. Ang rason nga nung mga nagpasaylong kaya nahigugpat sa Diyos. Kung gusto na nga yan, tuyok, matuman, nga malangita, malupusan. So, kung sama ang mga paagi, ang mapasaylo, o magkaangkot sa kalwasan. Right now, salvation is over by God to each everyone. To each and everyone na kita magkasasala. Sa ipong Ginoo, gawal ka na ko. O niya, inusuli inyong mga sala. Biyain na. O gagong magkapasaylo sa inyong mga sala. We Catholics, we have the certainty of forgiveness because we have the sacrament of reconciliation. Kaya hindi ko nang Ginoo sa mga apostoles nga mga pare sa San Juan 20 versikulo 22 hanggang 23. Ug ang mga apostoles nga mga pare sa Pedro 2:5 ang mga apostoles mga pare. Ningon si Jesus, dawatan ninyo ang Espiritu Santo gahom. Huwag bisagin sa salang kanyang ipasaylo din ay siyota, mapasaylo sa langit. Bisagin sa salang kanyang pasayloon sa siyota, dili sa mapasaylo sa langit. That is within the church founded by Christ. The forgiveness, the ministry of reconciliation is there. Now we will be reconciled with Christ. Diya sa atong pagpiya, paghinulsol sa itong kasalan, o pagkumpisal, magdawat na ito ang pasaylo sa Ginoong pasaylo sa ito. Manabangkahon kayo diya sa simbahan, kayo doon na tayo ministry of reconciliation and certainty of forgiveness, provided that we have precedently done the sincere repentance. Siluuta. Iguso. Iyon na pare. Nga ako sa gahom sa Diyos nga gihatag kanako sa simbahan. Magapasaylo sa tanan nimong nasala nga imong ginulsulan. So, that is confession. Kanya, ang laing pagpanigulo sa atong kalawasan, umanta makahinulso, umanta makadawat sa sakramento sa reconciliation, o pagdawat sa kinabuhi, pagdawat sa kinabuhing tayo, kahom sa kinabuhing tayo. Kutsa man na, ingon si Jesus, ako ang tinapay nga buhi, nga nanaong ikan sa langit. Nga akong unod, niluot yun nga kalako. Nga akong unod, mao ang tinapay sa kinabuhi. Nga makakaon sa kong unod, makainom sa kong dugong, tunay kinabuhing walay katapusan. Sa naman sa 51, mao nag-Eucharist ng pagkalawat nasa simbahan katolik. E sa nang Ginoo, kinsa ka daw magkakalawat sa kong lawas, makainom sa kong dugo. Ako mapuyo kaniya, siya mapuyo kanako. Ug kanang tawhana, tunay kinabuhing walay katapusan. Panahon ko sa katapusan natin. Muna saan si Ginoo? San Juan 6, versikulo 54, nganto sa 56. Ug si Kristo dili mamakan. Muna nga, maniguro magkatas kalawasan, muna itong buhato. Ang gisulti ni Propeta Ezekiel, inulsuli, unuwi ang pagpakasaan. Iya pagbuhat na sa sugo sa Diyos. Pagbuhat ang mayo si Masikatao. Kung paglahutay. Kaya paglahutay nila nato, gasa na sino. Nasa buong ubus na. The virtue of perseverance is not ours. It comes from God. We must ask God that we will have that gift of perseverance. Pagayuhon sa na nato.
kung nagsugod na tapag binutan, naroon dito maluan ni Satanas, magayuon na to si Ginoo, kay siya na tag-iya sa paglahutay. Mateo 24:13, kadto lang magkalahutay hantos katapusan may maluan. May namang magkumagisoon, idapit as Ginoo. Karon, ayaw yuso ako. Matagay bawa nga sa atong paglakaw, pauling. Doon ay mga datang tiliman doon, may tabong ka nato. Si Bakong. Ako yung bigo nga, suod kay nako, katrabaho. Kaya, paglakaw, nagaguyod na ay ugas. Sudan, pauling sila. Paglabang sa, paglakaw ra mo to siya, paglabang sa taytayan sa pananga. Kalit lang natikin po, natumpa, naghangat. Kung nananggan ang katang pagduli, kaya doon namin ikong buwag sa Ida Hospital. DOA. Dito na kayo. So, ingon niya nakakalit ang kamatayan na nasa Wisdom, Kapitulo 5:18. Naningon ang Diyos, huwag ka may bao tao, no siya nagkukuha ay mong kalat. Ang dama ka na mong kugaling. Kadili ko buot kay ikaw mamatay. Kadili ka makaandam, dili ka makinulson. Karon, buhata na pagkinulson. Kay ikaw maluwas. Kay Ginoo dili magkakot. May isun mo kato itong pagpapit sa panungdanon nga tema, unsa may tiguwa sa Ginoo tagsa-tagsa ka nato, kaluwasan. Unsay buhaton na turong tamaluwas, gitudlos pala kasulatan. May rigong mag-umiso mo na itong pagpapit. Iya itong ibalik sa Brad Aling pagkalso maroon pagpaibaw kapasalamat na ito at may tudyosan ang magutan na nato ka. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa DYHP sa Isunudos sa Dayalat ng Maradyo. Ya pasalamatan na ato si Attorney Rufil Fernandez Banyok nga miatag nini higayon pagsangyo sa pagtuong Katoliko nga sa kaulas. Kaya Brother Sok, niya man naturon ng atong gustong mangutana niya si Brother Eduardo. Brother Eduardo? Portalio. Pero na siya yung pangutana. Saan ito, Brad? Oo, nga rin. Nga rin, o. Brad, Eduardo Portalio, Karesa. Oh, kaya ikaw mo tayo ni volunteer nga kayo na mga tana. Kung ano mo, doon na sa ipagpambit si Brada Pugtas, atong moderator, si master moderator sa Plaza Independencia. Pero ako madaroy formal debate kay katong atong mga kandidatos ni Bati ganina. Tugitaw-taw naman itong binilo ay sipa kay mga sounds. Ilang tingog pa. Pero namahuli man. Pero sige lang kay makamapit niya punta sa pagkutana. Ato sa maminaon sa mubong pagkutana ni Brother Eduardo Portalio, taga-Buisan, Cebu City, taga-Bukid ni pero pwede na dulas langit dito. Kita hangin kayo dito ni Joken David. Paminaon na to. O si Eduardo Portalio. Ang akong pangutang Branso asa mabasa sa Biblia nga nabay mabasa sa Biblia na purgatorio pagayog tubag. Salamat kayo, Brad Eduardo Portalio sa imong pangutana. Lipay ang DYHP kadungog si Tingog landong nis kapisiag na daw upang mga dapit o maabot sa upang manason kinagi sa itong online. So, ang ato'y katubag nga unsa may purgatorio undanong doon ay purgatorio. Ang ginaw nagtubag nasa Salmos 7:11. Ang Diyos usa ka maghuhukom nga mataro, God is a just judge. Sabi ni siya ang Diyos maghuhukom nga mataro. And what is justice? Kung saan na pagkamataro?
itubang na ni Jesus Lucas 12 47, 48. Ningon si Jesus kadtong gamay rag sala, gamay rag latos, gamay rag silot. Pero kadtong dagkog sala, dako sa silot. Kay kung ang taong gamay sala, kung dagkog sala, ipunod lang sa kasilot na grabe, there is no justice. May isa ka bata nga suot sa merkado, nagawat og duhang ka tinapay, 2 pieces of bread. Samtang naglakaw, ikaw niya tapos kagutom, gidagkog siya sa barangay Tanong. Kunya, sa laing bahin, padoong na nato sa korte, niyabot siya ang 5 ka mga pulis nga nagdaag o sa katao, nga nagdadugo o nagutana ang mga tinudyan na dito sa manig. Nilugos ang 5 ka babae. O gipatay pa niya. Grabe kayo. Kaya butang dali na kayo sa manig ka illustration, mga manitinod, may tabo, but this is an illustration. Ningon mag-huwes, ikaw do, nagawat ka, doon ka pa, gigutom ka, o, pila ni si pulis, pila ni kataong nagkimotong paglubos, kinira ko sa, anto na sa presyuhaning tawana, 89 katuig, huwag wagawa, antos ka matayon, kaya hapit naman sa ning umatay kay, idadidara naman, 45 naman, kinunga ka nag 85, kapinas gatos, mamatay na sa presyuhan. Yang bata naghangad sa huwis, ningon mag-huwis. Imo, kawatan kay ganda ko. 85 ka to, expected sa presyuhan. Pero nag-media rin ito, huwis. Ningon itong sa ka, abogado, Your Honor, I object. Why? Because we know the principle of justice. Musupak ko na mahal ko ngayon. Kay doon na tayo patakaran sa justisya ang gamay ragsa, ang gamay ragsino. Ang dakog sino. Kung kanang usa ka tao nga gilugos niya 5 ka babae in not one instance, iya pang ipatay. Grabe ang sino. Pero kining bata nga nangawat na kupat na daw kapukpan. Dili niya ang sinutan ng 85 katuwing. That did not happen, ha? So, ningon ang is, yes, you are right, attorney. Ang gamay ragsa, gamay ragsino. Ikaw doon, pahuli na sa inyo, mapitang barangay captain ninyo. Yung pumunta na kung siya siligan o siya ba'y limpiyuan sa doyo, limpiyuan, pagkuman pahuli sa inyo. Gamay ragsino. So, kung ang Diyos, dili sama sa naitabo, gandag kong sala, o gamay sala, ipunod lang. And our God is the true God. Because the Bible states that the true God is justice. Ang dinoon nga Diyos, makianayon, justisya. Doon lang lang kayo gamay sala. Unang ka namatay, murag tayo, gamay sala ka. Murag, namuhi-muhi magkasa. Yung kaabang kay, wasya tagi sa mga pagkinanglan kayo sa mga tambal ngayon tumahon, kaya namatay. So, masya matay na sukot, ibuy-buy. Gamay na sa. Kung sa kay gamay na sa nagsilot. That is justice. Kung nasa Biblia, nasa Lucas 12, 47, 48, ganingon si Jesus, ang gamay na sala, gamay na silot, gamay na latos. Pero nagpugsa, nagpugsilot. Pero parihaso ni mo. Kiningon man mo ba nga reliyon, nga mga dagko, gamay, sala, pareha na, may impirno na. Kay duhar man kadapit, langit na ang impirno. So huwag yung kaysa, buotan ka, malangit. Pero doon na kaysa, nga gamay, dagko, impirno ka. Kung saan lang impirno, kastigong malay ka na po sa. Nasa Mateo 25:31. Hell is fire and punishment forever. Masa ko na ng impirno, hantod sa kantulan, pagantod sa kayo. Pero parehaso ni mong gamay lang sa kung sa ibutang sa impirno, kanang atong Diyos nila na tinuod nga Diyos. Diyos na lang. Kaya tinuod nga Diyos sa atong ibasa ganina. Salmos, City 8. Ang Diyos
maghuhukom nga matao. Muna nangutana ka ang purgatorio, Brother Eduardo, mo nagsilot nga gamay. Nga na sa Biblia, makagawas pa. Asa mabasa, 1 Corinto 3:15. Kung nagbuhat ni bisan kinsa mahulog sa kapilihan, muaging kayo pero maluwas pa. So, silot nga gamay. Isdutan na sa Biblia. Asa mabasa, 1 Juan 5:16. Sa 1 Juan 5:16, ingon ang Ginoo, kung makakita kasi mong igsuon nga nakasala o gamay ra, iampo na siya. Kay pabanguno na siya sa Diyos tungod siyang sala nga gamay ra, nga imo siyang iampo nga pasiloon sa Diyos. Pero doon ay dagko makalilisan nga kasala, dili na namadag ampo. Ginoo na yung mahukuman na. Pero kung itong imong igsuon nga nakasa o gamay ra, iampo. Kaya pasiluon na sa Ginoo tungod siya gamay nga sa kanawaran. Wala ka doon ay purgatorio. Doon may justisya. Ingon San Pablo, doon ay silot nga kayo. Pero ang muagi diya maluwas pa. Dili na langit. Kaya ang langit di pa kayo. Dili siya na impirno. Kaya nanugog na nato, ibasa na ito Biblia, nga impirno, silot nga walay katapusan. Kaya kini, gamay na magsa. So, niyo na Ginoo. Gamay na sa, gamay na silot. Sunod na yung purgatorio. Magway purgatorio, parehaso nagsilot ang gagmay o gagmay sa ngadto sa impyerno. The very God that we have is not true God because He is practicing injustice. Kaya sa manibutang sungam atong maigsoong protestante ang gagmay nagsa. Tapos na impyerno. Ang wadag kong sa nakapatay ng lubo sa impyerno. Itong tao nangawat nagpaan doon ka ikawan sa bata kaysa managkawat impyerno. No, that is not justice. So therefore, inevitably, by reading the Word of God, we can conclude there is a slight punishment para sa may kasalanan. Noon nga natin mabasa na nasa libro sa 2 Makabiyo 12 versikulo 42 ngatos 40. Ingon ng Diyos, walahan og mayo kamo mga buhi nga nagampo para sa nangamatay. Aron ang nangamatay mabanbaran silang sama. Tuli na ko nagsultihan. Kung langit ang impyerno, di na ikasulti. Kamo mga buhi, magampo mo para sa nangamatay. O kang salas na ngamatay, mabadparan tungod sa inyong pag-ampo. Namatay naman na. Kaya ikampo pa rin nato, matapos Biblia. Nasa nas 2 Timoteo 1:19, si Onesiporos, higala, utan kay higala ni San Pablo. Kabisang asa yung tao San Pablo mapriso, tuwa ni si Onesiporos, magdagpan, sudan, aray katapang siyang amigo nga San Pablo. Yan, nadumog ni San Pablo namatay. O sa lingon siya, Ginoo, kalungin taon, ang akong pinanggang amigo. Yung si Onesiporos, kinamatay naman. Nangayon siya. O kalungin para niya, o sa iyang pamilya, ni Onesiporos. So na ay pagkampo para sa nangamatay. Sa may kapuslanan na hindi naman na ito iyang po tagalangit. Kaya siguro na mas langit. Di naman ito mapalindog lang yung dapit. Langit na ba? Umansi ka matayo. Suko mo umansi ka matayo. Mag-hukom na yung 27. Kunya, o sa impirno din na sa ito'y kampo. Kaya silot sa impirno forever. Hantod sa hantod. That's Biblia. Pinagay ang Kapitulo 20, Versikulo 10. So, di modo, doon ay silot nga gamay. Kaya doon na pa may kampo. Kaya tagalangit, din na ito yung po na. Kaya luwas naman. Ang nasimpirno, din na ito matagabang nga kampo. Kaya forever lang kastigo. So di mo doon ay gamay nga sa nga ikaampo pa na ito. Mananas Biblia doon ay prayers for the dead. Ay mabasa na kamong nga buhi, mayong kulahan. Nagampo kamo para sa nangamatay.
aron ang nangamatay, saman, mabadbaran silang sala. Sa diba, katong gamay rin sala, Unang 5:16, ikahampo pa, pero maluwas sila. Pero katong dako ng sala, huwag mo ginunso, ani na ito makasay. Muna doon, Eduardo Portalio, doon na yung purgatorio. Linisanan sa kagmay nga sa. Wala, God is not true God. He is unjust God, and there is no such true God which is unjust. So therefore, ang Diyos nga parehasog sino nagkagmay na buksa dili na tinuod ka Diyos. Diyos na kay tinuod ka Diyos. Posisyon. Matarong ka mag so naginang na doon eh. Para sa buksa kinang doon ay langit para niya ito mabutan ka mananaw. Nanas pinadayag 21 size 8 kantong mananaw kuman sa mga tintals nagadaog akong purong-purungan sa kinabuhi mulay katapusan. Matulpas Ginoo. So, muna mga malagit. So, muna nga, doon ay word sa Latin nga, purgationes. Linisanan. Jesus punches purgationes pecador. Nga nalitok na niya na si Jesus, naglinis sa dapits kalinisan. Naglinis ang mapasahilong sa dili na langit. Dili sa impyerno. Murang dapit kalinisanan ganda na itong purgatorio in Latin word, purgationes pecatorum. Okay? Ha? Tinanggap mong miko si Eduardo Portillo. Pero dili pa o singita sa mga may una-una sa atong kauban kaya maroon si untuk na Michael, pero ubay na ito si Michael atong kadawaton masibang pagpag na atong master of moderator as moderator kamo si Dong Dani Kumtas masibang pagpag na lang rin. Salamat kay Brad Sok sa ipila kay gayon nga nawa Ronnie Balik gidawat gyapon ni Brad Sok. Magpainubsanon kayo niya mahimong panigingnan sa pagtudlo, magpainubsanon niya puno sa gugma. Mamnay kong gastor so kana puno sa gugma pa. Kaniya daghan ang utana na ko Brad Sok og Katoliko bagid ko. Kay usahay magod makigbato ko sa isig Katoliko rapon. Pero ang tubag, Katoliko, gigo kay anak ko si Bas Bando, gani nag-aabutan. Di ba? Mamili kong simbahan, usay arastisa. Niya ang pangutana, Katoliko bagay ko. Katoliko ko, pero doon na yung mga punto usahay nga magkabikil ba? Na lalisan para makita gano'n sa husto ba? Like example, God cannot die. God die literal. Puros mo na Katoliko. Pero nagbangi sila, pero wa bubiyas Katoliko. Ako nakigbangi ko, pero naagi akong Katoliko. Muna akong kiniaya, usay bangiyon ako, aron ako makuha punto kay, usay magod musod ang pagduwa-duwa ba? Labi na sa doktrina. Example, kanang ASPX, nga usahay kontrahon sa Novos Ordos. Kang Novos Ordos nagtudlo nga pare, kinahanglan yun nga muatubang na lang. Kanya, magmisa, suma sa pinulungan. Pero ang mga Latin, speak, di musugot o English, Tagalog, Bisaya. Kanya, di po musugot nga mga pare magtubang tuwag kay sa Latin nga daan nga misa, magtalikod man. Pero gitubag ng brusok, parihan ang mga krus misa. Di ba? Kanya, kini akong pagbalik karon, sabot may basok na ibalik ang debate, ako'y moderator ng Esplaza Independencia, kauban ni Brad Aling.
Kung doon ay manaminaw karon, pwede na nga sabutan o kano sa ang debate, may schedule para mapadayon ang pag-uting guys kamaturan, Brother Rosok. Kanya, kining ako, dilingon nga, nanghambog ta, kayo sa'yo makagunit tag microphone, mahambugiro mong ta. Ako lang, wala mo Rosok, kay mapinabsanon magkaining nga tao. Sa iyang edad karon, grabe, ako nakita nga, di ko kakita ni Rosok, magdebate nga, mangisok. Dili parehas bang CFD nga nanay ba mga CFD mga bastos bulbugalan ka brosok dili kakita na grabe ka pinbusano pero nana ko'y pungutan na brosok panapos ni sa kuha nga kuha mensahe panalit ang usa ka Katolik nga membro binunyagan bata pa atos dakona niya bisan ibaw siya nga Iglesia Katolika mo itinuod tinuod ni Kristo apan wa gid siya magbago. Di ba na yung Katolikang hindi magbago, nasa imnan na, nasa ng bisyo. Iba siya na masimbahan niya, pero di makita na to ang himlo na ipakita ni Brasok. Masato pa, bisan nakahibaw siya nga, ang Iglesia Katolika, tinuko ni Kristo, kung naa siya niya, apanwa siya magabago, ang pangutan na Brasok. Maluwas pa kining tawana, ibisan luyo siya ang kasira na Iglesia Katolika, mo'y tinuko ni Kristo, pero wa niya ang kabaguan, maluwas pa siya Brasok. Salamat kayo, Brad Dan, na kuktas surato ng tubugon pinagi sa malaang kasulatan ko Biblia. Kaningon nga itong Ginoo, ganito niyo itong dato nga ulitaw na gusto kayo maluwas pa. Ningon si San Mateo 19:17, kung gusto kang maluwas, buhat tumban na ang mga sugo sa Diyos aron ka maluwas. Kaya sa Mateo 7:21, ningon sa nangatong Ginoo, dili man ang tanan nagtawag o Ginoo malangit, kunili kadto lang nagtuman sa kabubuton samahan, sugo samahan. Wala mo doon ay Katoliko nga dili na tumainan o masama siya ka Christian Catholic kay ang makita tuwa ino sa bungan tuwa sa mga balay sa kailayan o tuwa ba sa inom nga way undang-undang ang mga Katoliko ngayon dili man ni Katoliko tawanan. So muna nga ang atong igsoon nga si Brad Dan Kuntas nabutana nga sa ka Catholic nga ato makita sa dili na may dapit ya dili mo makita nga siya nagsimba gyud sa atong Ginoo pinagi sa Santos Misa ang labing taas nga pagsimba. So makita gyud kay ang nag-ingon pa ng Ginoo nga kung magdagkog kag suga ayaw isuod sa karang sakdan ng bitaw niya sa bugas gantangan hindi makita ang hayag ibutang na ni mo si gawas parang gatong naa sa ngit-ngit mahayagan sa imong kaya tapos subigay para sa Ginoo kabuti ang masabot kay pakita sa nagbuhat at bayo alat sa Ginoo mas may sundod sa mga tao buhat ka bayo buhat ka daw ta so mga tao makita nga talamdon ka na nagbuhat ka bayo sundod kanila. Pero talamdong tanya nagbuhat ang dahutan no? Mga ngilan nga po nga maatong balitong dili ta sundot magpagulpol na labi nag naata sa religious o nga kalihukan si Ginoo na mahita mo pagpulong pahayag pero usog tag manunglong usog tag maghimog mga pulong nga dahutan patong sa isang tao dili na mahimog niyo Ginoo dili magpo Diyos nga duay now usara kong now kung now nagatutok sa mga buutan dili sa mga kasasal na nasa Proverbio 15:29 so mura ka sakto ng pagkatanan ni Dan Kuntas nga dunay mga Katoliko claiming to be Catholics pero opposite ng ilang kinabuhi supang ilang kinabuhi sa nagda sa pagkakatoliko o dili na siya maayo o posible nga dili na siya malangit. Muna atong tubag sa pagkutan. Salamat kayo. Kanya,
Ini ibalik na ito ni Brother Ling Makalsa. Daghang salamat Brother Sok sa dilipat ko ni acknowledge ang nagtanaw karon sa itong Facebook Live na si Brad Arman Fernandez, pa Consel Rudy Cabigas, si Attorney Giovanni Susosco, Legal Counsel sa City of Talisay City, Cebu. Niya Brother Sok, niya aman ni taga Negros Oriental, La Libertad. Gusto lang siya mutana. Ikalay pa ila sa imong ngan, brother. Gusto lang siya mutana. Taga Negros Oriental na, brad? Apuhol ka? O, di, taga Puhol diri. Amos na, taga Negros. Nakano daw. Kani, brad, sa akong pangutana. Kani, samot na daw nito yung mga laing sikta nga putan kayo. Pero, wala na yung sakramento. Buutang sila, dili na nila, makakita na, buutang din sila. Pero, wala may na sakramento. So, maluwas ba kani sila? Maluwas? Nasa pang Sir, di ba nung napagaw na pa nila yan? katapong niatake na mga lay pinuhan sa simbahang katoliko, napod lay kaluwasan. Salamat. Maluwas baka may Wala na tago siya manang sakramento. Wala yung pagkutana na to. Ang sakramento mao ang timaan nga makita yung gitungkol ni Kristo. Ang sunod, importante. Ang sakramento mao timaan nga makita nga gitungkol ni Kristo nga sa atong pagdawat niya na magadawat ang grasya nga makasanto. So, tremendos, dako nga panalangin nga maangko na to kung makadawat ang sakramento. So, timaan na nga makita nga gitungkol ni Kristo dahil walang tuguran sa simbahan. Christ himself is the one who instituted the sacrament. Kaya kung naan na nato, kadawat ang grasyang makasantos. Yan naman sa buhat 15-11. Na uman sa sala niya dan iba ang grasyang makasantos. Nawa nila. Itaas ang lantong. Sige lumayo. Pagkatao ni Kristo, yang munyagan na si Kristo pumunyag sa Juan Bautista sa panigingnan. Dili pagigingnan nga dako punyagan, pagigingnan nga mudawat kita sa magagi tudlo sa Ginoo kanato. So, ang sakramento sa mula sa buwan 15-11, ang sakramento i-define ang grasya nga makasantos nag-ihatag sa Ginoo kanato. Yaon sa itaytayan o sandayong sa grasya mga sakramento. Pitong na sakramento, bunyag, konfirma, kumpisyal, kalawat, ordins pagkapare, niya ang kasal, o ang dihog sa masakito. 7 sacraments. Sa matag sakramento ba itong madawat, sigurado ta nga, sudlan tas Ginoo sa iyang kinabuhi o iyang kabalaan. Nahimutang anak sa Diyos. Kinagi sa bunyag. Ano, sa Juan 3:5, gawas ang tao magpabunyag sa tubig o sa Espiritu, hindi siya makadawat sa himaya sa Diyos. Muna ginang magpabunyag. Yamatol ko niya kay sa itong nagutana, nagabuhol nga, puyo siya sa kinabuhi, pero siya magdawat ng sakramento. Sa tumabon sa mga kailangan na, may bunyag. So, dili siya Kristiyano. Yang bunyag man may magkapahimo na itong Kristyanos, uganak sa Diyos. Yawang man yung bunyag matun pa niya. Yang doon na sa mga laing relihiyon nga, magsigig atake ka na ito. Yang maluwas man na sila. Ang atong ikatubag, kung ang ilang mga pag-atake ka na ito, magkatarong ano,
Tungod kay sila naguna-una, kasi sila eksakto. Sila una-una, sakto na sila. Muna nga doon na tayo dialog. Kaya nini, karon may bawa na ito nga, kanang ilang mga atake, nga may pito na kayo doon na tayo larawan sa mga santos. Muna nga ito nagsusihon. Kung magkaturumanon sila inaas kamaturan. Pero kung sila wala niyas kamaturan, kita yung magkaturumanon, kita mo'y nagatunol kaniya sa kahayag sa kaluwasan. Supak siya niya na, di siya maluwas. Hindi ko ba duha ka klase ang larawan. Larawan sa mga Diyos, nasa Leviticus 26:1, ang mga Diyos nulugtanan sa Diyos. Ang larawan ni Baal, Belpior, Diana, Jupiter, uban pa. Mga Diyos na, ang pagbuhat niya na, dili maluwas. Ang nagsimba niya na, dili maluwas. Pero na yung Panginoon, doon na iko'y sugo ni mga wishes. Pagbuhat o linilong larawan ka sinalsal, larawan sa anghel o kirubin, yung putang na masikakilid sa altar. Yung mabutang panahon, ipadayag mo na, nadili na Diyos. Kasi may mahina mong Ginoo. Paabot na. Kaya Diyos, mga estatuwa na madili sa gamiton sa Diyos ang bilang. So, nahitabo man si Moises na kadumugog, tingog sa Diyos. Kung saan ato siya sa Holy Tabernacle, itong tabernakulo, dito man doon kakilid, ang larawas kirubin. Mo may nagsulti. Ang pulong ang nabati niya iya sa Diyos, pero ang papa sa kirubin niya yung gibuhat, mo nagsulti. So, ito pa doon ay bilang rong ipakita ang Ginoo. Kaya dilim mas labis Diyos. Na nasa Números 69 nga ingon nga ang duha ka kirubin nga sa tuwasan gigamit sa Ginoo nga pagpadayag na din natin Diyos kay na pati man isulti man sa ipamulong sa Diyos. Ato masahon na sa ini Números daan tugon, layot lang. Layot lang kayo. Pag-umana ito na yung padayo na ng atong pagkutana sa atong mga pagkutana sa atong pagkutana. Kaya gusto ko nga Números 19. Excuse me. Na ito section 5. Yeah. Números 7, versikulo 89. Números kapitulo 7, versikulo 89. Nadungog ni Moises ang tingog sa Diyos, pero nga siya kakita. Kapag sa pagkanto niya sa tabernacle, na masikakilid niyang larawan sa kirubin ngayang inhimo, nakita niya ang larawan sa kirubin, mo'y nagsulti sa pulong sa Diyos. Sa ito pa rin ito des Diyos. Sige milagruhon mas Ginoo, gamit mas Ginoo, nga mo'y musulti siya mga pulong, duha kalarawan sa kirubin. Naasa, Número 7:89. Okay, mono ko diha, ato sa paginaw ni usa na to ka pinangga ka igala, butan kayo, maalagaron kayo sa atong katilingban, professional teacher, maniyaw sa ka Catholic faith evangelist o defender of faith, niya si Brad Michael Caponelas, taga Bulacau, Talisay City, Cebu. Naraw na to, Michael? Oh, now, okay. Sige, ato sa ito diwasong purutan na si Guado. Oo. Wapan din rin, uli naman to siya ato sa acknowledge ang tanan nga nagtanaw na sa daghan na kayo nagtanaw sa itong Facebook Live. So, salamat sa tanan mga viewers karon. Nga na si Glenn Kimon, si Uban pa. O, daghan pa kayo nga nagtanaw sa atong Facebook Live nga di na nato ato o pagbasa. Sa naminaw sa radyo karon si Brad Nicole Cabonelas, si Brad
Pablito Pacanya, Dias Linaw, Talisay City, Cebu, uban pa. Brother Sok naman si Aploy, atong lawato ng iyang mga pangutana, brother. Ngayong gabi, pag-usapan Jack, no? Akong pangutana mo, Jack, bago pa yun mo na tungo, no? Nga diha sa libro sa kinabuhi. Kung saan ito pag-ibalo, Jack, na napilang atong pangan sa libro sa kinabuhi. Sa dinipatas kalibutan. Dinipatas kalibutan ba? Kung saan ito pag-ibalo, nga naapil ta sa lista sa libro sa kinabuhi. Muna yung una na kong pangutana. Kaduhan akong pangutana, Pradsyok. Sa bago pa dyan, Pradsyok, nagsaulog sa Santos nga Misa, perting bagaang mga tao. Dugay na ta sigig simba, wap adyo ko makadungog sa mga wali, sa mga pare, diya Santos nga Misa na hapit na mukalawat niya ilang i-announce niya katong dili kasado sa simbahan o katong nagpuyo-puyo labi ng tumboy o babay o bayot o lalaki nga dili pwede mo kalawat. Wap adyo ko makadungog ka na Pradsyok, sukad na sukad. No? Paliw ko pag-usay ni Pradsyok, basig ikaw nakadungog na kami. Ya, asa na itong may bawaan nga kitang naapil ta sa libro sa kinabuhi. Basi na Pradsyok ba? Salamat kay Dong, Brad Abloy, nga asa ning magkita sa Biblia ning The Book of Life, pasama sa kinabuhi. Saan na pasama sa kinabuhi? Dili mo ang Biblia. Dili. Lain ka na pasama sa kinabuhi. Kung di mong basahon ng Pinadayag 20, 13-14, kitambog ang kamatayon o ang Hades nganto sa impyerno. Kanang kamatayon, yung kanang Hades, lugnanan mo sana. Ya, gitambog nganto sa impyerno. Ang sa puta na, there is no more death. It is consumed to nothing. Kaya ganito na ito sa langit, dili na mata mamatay, dili na masakit. Labi na dito magkasa. Kanya ang ingon nito, o giablihan ang libro sa kinabuhi. Kanto mga ngalan nga nasulat sa libro sa kinabuhi. Mga tao nga napag-una, mga tao nga nagtuman sa subong sa Diyos. Nasulat ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Muna sila makaangkon sa kinabuhi, kalipay ngulay katapusan. Siya man ang Book of Life. Nasa na Salmo 139 nga libro sa kinabuhi nato. Nga na nato gingan na Book of Life kay libro na sa itong kinabuhi. Kung ato pa ng literal o nadako kayong libro, pagkataon na ito, isuwan na ito nga, pagkabot na ito si Age of Reason, sama sa panuwigon nga City of Gunso, makaibaw na ito kung sa'yo mayong dautan, magsungkod niya ang lista. Nakinig pataan, nakabuhat ng mayo, lista, hindi nakahimog sa, kaya manikas, sungkod sa inahan, nangawan sa mga butang sa silingan. Na, walang yan lang the Book of Life. Pero hindi na ilang literal na libro na ibulpin nga isuwat. No. It is the infinite wisdom of God. Right away on the judgment. Hindi ko na Ginoo, ikaw, tao, kanina sa akong atubangan. Ang libro sa mong kinabuhi, nagtumpir, dakang kahugawan ng kasalanan, pagsukol pato kanako. Di ka mo simpag Domingo, kalingawan, kalipay, buwangan, uban pa dito, palabihan ni mo kayo sa pagsimba. O grabe kayo mong pagpanika sa imong mga nipatikayaw ng negosyo, uban pa mga sa apan pasudlot tagas langit. Uy, napaliman.
kay sa katapusang mga adlaw si mong kinabuhi, nabagmo ka. Imong ginulsulan tanan nimong mga sala, ng mga dagkong mga sa. Kunyang naghimo ka mga buhat o mayo si mong sigataw, pagpasaylo si mong kaway. Ang imong pagsangyaw sa may balita ay imong gibasa sa akong Ebanghelyo. Magtukas lalayang dapit sa kabukiran, huwag ka mga igsuhol, aron lang mapati ang ako mga pulong nga katong naigugma ka nako magtuman sa sugo o katong makasasala nga mibalik ka nako akong pasaylo o ikaw akong napasaylo. Sus, purog siya. Pero purog sa kando kahiman dyan say-say ikantos libros kinabuhi ang iyan kong kasalanan. Pero di ay gitapos sa kamatahong pag-inulso, sa kamayong pag-inulso. Sama ni Dimas dito sa cross, kauban ni Islas, namulos lang gilansang diya, gitaliwadaan nila si Kristo sa tulog ka krus. Pero kining duha, ang usa na ginulso, si Dimas. Yang ipadlong yang igsuon, nakaako pagbugal-bugal kang Isus. Dili ito magbugal-bugal igsuon, brad. Kay puros na makasasala. Si Jesus nga itong Ginoo. Wala siya. Inosente na. Kusang ginuhigo lang naminaw. Kung na imuot siya ni Dimas, kinamati niya may nulsulon kapag maampit sa iyong isumo, iyang higala nga Istas nga huwag mag-inulso. Yan iyangan si Dimas, Ginoo, kung tuwa ka na sa mong gingarian, kinumdumi ako. Itutok ang Ginoo kaniuban sa malulon kung maluluyon na pahiyo. Dili kay hinumduman ko ikaw. Karungan lawa, dadun ko ikaw sa akong paraiso. Dalawa, pila lang kagundong itutupan ni Jesus siyang paghinulso. Giugasan ang tanang hunggaw nga lama sa kaagi siyang kinabuhi pagkadahutan. Napasaylo siya. Yagis, tutiyas kino, karungan dawa. Tanong tagas lang. Munang kugmas kino. Munang kaluwasan ng itanyag niya sa bisan ginsang na ginulso. Manindot ka. So, muna nga kinahanglan ka. Kaya yung pag-aralan di mo abloy, no? Balik ng abloy. Nga, may tumon niya ito. Ito yung primerong di pamukatan. Kaduhan ako mukatan na Bradsyo, kaduhan. Wapad yung ko makadungog Bradsyo, Dias Santos Emisa nga, pare nga, sa biling pa mga lawat, i-announce nga, kuhan, Ito primero. Now, Yung libro sa kinabuhi, katong libro sa kinabuhi, nagtumot na nato. Nagkaroon ka ng mga pare nga, mimisa niya sa Domingo. Pila na kagatos ka mga pare, kikas na na yung dapit, Amerika, uwan, pag-amwari sa Cebu. Ano pagduyog sa debosyon na to, pagpasinungog sa atong batang Jesus nga manunubos. Mga lalay, mga Tagalog, people, lalay, bumisa niya. Ang ilang pasahon na doon, ang Ebanghelyo ng Adlaw, muna yung nag-isaysay. Pero kanang isigutan mo sa katekisis na nato, supposedly sa before the Mass, kagantong mga manimpa, nga gustong magkalawat, dinumdumi, ngawa mo'y kabilinggan, kamo limpyo ang inyong kinabuhi, kay wa mo magpuyo-puyo. Huwag na kakumpisal mo, matuni ninyo nga, di mo kagalawat, nagkakumpisal mo, magkagalawat mo. Ana na sa itong katikitikal. Pero sa pare nga magbisa niya, unsay pasabot o ipahayag gudyan ni Kristo siya may balita. Muna ibilumpot pare, muna iwalis pare. Pero kanang isigutan mo sa katikitical program na nato. Oh, dili na to po. Sundin, pare ito sundin mo. Wala ka itong mga way mo niyan diha, pumahawa mo rin. Katong mga way mo makasal, pumahawa mo. Ilan ka na paminahon. That is unethical. That is condemned natin to everyone. Siya muna nga,
Dili na buhaton niya. Okay. Like, Brad, doon na yung pumunta na ni Brad Eduardo Otalio. Nanaw na Eduardo? Oo. So doon ay pumunta na diri na napada. Oh. So di follow up yung pumunta na. Kani nga birds so kung sa mga atong kadipinsa ni sa mga lain tinuan kay mo nilang gamiton sa buhat di City 29 San Pablo nag-iingon dili na to una-unaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahana sa tao. So as example larawan sama ni si Santo Niño gikulit na siya na sama sa dagway na sa magdagway sa larawan nga gikulit sa kana sa tao masama ito'y kadipinsa ni Bruso buhat the City 29. Ang atong ika-defensya ni ang una ato sa katagang paralel kanang gisulti sa Roma Abuman City 29. Ngayon ninyong itandi o iparihas ang Diyos nga makagagahaw sa larawan nga nidilok sa larawan sa mga Diyos. So mo na ipahimaglo sa Ginoo nato nga dili nato itandi matuon nga Diyos sa mga butang nga nidilok o butang nga mga inondo mga larawan nga sinamsa. Kung nato nagtanaw ng larawan paglita ni San Vicente Ferrer Panaglita, larawan, kahoy, kinulit. Yung may ngunta, ikaw akong Diyos. Nang imong itumong siya mga kahoy ng larawan, hindi na mao. Ganto gani patumong sa gilarawanan. Ganto gani patumong sa Diyos. Nana sa Catechism ni Catholic Church. Katisismo sa Katolikong pagtuon na ito, giklaro o gipaibaw gina. Ngayon nga kung mag-ampo ka, magkatubang kag larawan, ayaw ihunong imong pag-ampo niya sa larawan. Ilahos sa gilarawanan. Ilahos nga to sa Diyos. So muna i-message niya na dili na to itandi ang Diyos nga na sa larawan ka. Ang larawan ay noon, timo na itong Diyos na nasa sa Isaias 44:17. Isaias 44:17 nang iununay sa katawang nga atid. Antigo, patid, lumukulit. Kulit siyang malarawan. Pag umagkulit niya na, ipabarog siya yung tubangan, o ipalingkod pa sa namisa iyang larawan, o mihapa siya yung bingon. Ikaw o larawan, Diyos ko ikaw, Diyos ko ikaw. Yung Ginoo sa nagdumana sa'yo, dili na mo iyang ngay buhato. Kay siya nagbuhat anak, huwag iyang isimba ingon na Diyos. Ikaw akong Diyos, katong kinulit niyang larawan pa. Hinihapa pa siya. Luhod pa siya, ikaw akong Diyos. Yung Ginoo, no, that is not. Isaias 44:17. Pero ang larawan ng ipahimos Ginoo, uban sa panalangin, uban sa bindita sa pulong sa Diyos. Wala na siya. Dili na nato ka bugal-bugalan. Nasa Biblia, nasa Ezekiel 28:18. Ezekiel 18:28. Yung Ginoo, ang mga butang sa sagrado, mga butang malaan sa templo, sa mga butang malaan sa templo, altar, larawan sa mga santos. Sagrado na, ayaw nagpasipalay. Kaysa panahon ngayon mo ng pasipalahan, silutan ko ikaw kayo. Na nasa Ezekiel 28, versikulo 18. Kasi na ito mo. Ang nito mo, tinuod yun. Ganun na yung sa pastor nilida na ito mo sa ato. Inipulit siya kiwa kalarawan ni Birin Maria nga, mahalon yun kay life size man. Para kita sunstaw. Umingon siya sa mga media men, radio announcers, television announcers. Now, I will reveal to you that these things that they are before me,
before you, the images of Mary, are idols. And I will destroy them. And no one would prevent, no one would defend her. Ito, biyagi pa higit ang larawan ni Mary Mayer, dasig, matilip, apak, bukan ko. Yang larawan pa rin ang nagtindog, hapak sa niya, nagpunto na ko. Buta niya sa labisang, hala, tuk-tuk yun. Ikatawa. Parang biyagi ba? Kapag mo tuong sa dili mo, nag-report, tinggali mga tuong kabuan mo, tuwa mga kabuan mo, sabat buwan. Nagkatong mo, pastor, ilabang sa kasana. Kaya sige na dito sa unahan. Pupusit man. Yan na ito matang nag-uwan. Dali-dali mo siya. Nadalipsang siya. Naumod siya na sa kasana. Yan ka ng tartikan ka kay maghangad pa ng driver. Di mo na magkitas doon lang. Nalipsang. Buhat ang iyong buong mo ito. Now, dito makaingon nga that was only not a kind of accident or what do you are. Everything that happens in the world, nasa Biblia, by God's permission. Kananan ko ng mga butang, itapos kalibutan, doon ay magtugot ng Ginoo. So, anong ikuto siya sa kamatayon, yung hindi kayo, awat na we cannot really follow on that. But the Bible states anything, any happenings, do not really happen without God's permission. Murang dili kay mayo yang himo. Ani ang mga pastor nga kauban niya ni himog lain nga ngayon na to media conference. Kasi ang ilang isulti at wala pedisyon kami wala malipay sa tabuk sa mga igsuon na pastor nga nidugmog sa larawan ni Virgen ni Maria. Kay si Maria nahibaw ta inahan ni Jesus. Si Jesus na igugmas niyang mahal inahan. Ang iyang inahan na igugmas sa Jesus. Kung dili maayo ang pagpasipala so ang tamang punsaman ng mga sagrado o siya, mga ibig masaya. We express our sincerest apology of what our brother pastor did before you. Among pagayungan ng pasaylo sa gihimo sa among minahal na igala. Iksuon na pastor. Siya ang himo. Huwag mo yun. So, dili yun mo yun na dili mayo. So, muna mga inigong magpumikson na doon ay mga larawan ay lahat. Ay napag-himong mga pasipala. Do with all your conviction. But do not utter any coarse words. Pwede siya para kung imong libusyon, gali ka mutuwa ng mga larawan, ayaw na nagbuhata ang mga pulong manilimayong ilitip mo kay nanang mas mipiya. Ayaw na yung pasipala ang mga sagrado nga kutihimo. Ayaw buhata pasipala kay silutan ka. Naasa? Ezekiel 28, versikulo 18. Dili na ako. Ika na sa pulong sa Diyos. Okay. Daghang salamat Brother Sok sa imong mga patinaw sa mga issue karon sa mga kaigsunado nga dili Katoliko. Unya nilapas ta og 5 minutos Brother Sok sa DYHP. Pero kuhaon lang to imong panapos nga mensahe alang sa tanan na milaw karon Brother Sok. Una sa na nga itong pagpasalamat sa itong magagahong na Diyos nga we have this time, even an opportunity given by Him, that we can express the Word of God for us all. Yan, salamat ta sa mga nagutana kanina, karon o doon na nagabot maningdagan sa kayong mga ladies and gentlemen at yung po, salamat nila. Silang nakaabot pa sila sa atong mga mamahayag niya doon natin ang pinpuro niya. Nagpaibawa naman ang atong direktor diri nga nagkasaylo na ta og 5 minuto sa nanda na itong oras yugto nga o katang. So therefore, marang salamat po ninyo tulungan mo tunay panahon niya nga animi mag-imo sa atong pasundayag dili pag-condim of other religion. Di mo kababot na kami musulti mga pong daw tanpatok sa laing reliyon. No. We have all the charity and love for them nga kinahanglan sa datong silang atagan o respeto silang programa. Pero magpaminaway lang ta. Marang kami ikaw na magpapit sa mga pulong sa Diyos, mutubag mo doon yung pagkutana, pero dili na magpagkapinan ng mga pulong na hain ng sakit, kanimo nagutana, kung dili ka pareha nagpupagtuho, I will tell you, I love you.
And I cannot afford using any word that will hurt you. Hindi ko gusto ka, ulitong pulong mo samad sa mga kasingkasi. Na parumambit na puputos mo sa pulong sa Diyos. Kaya pulong sa Diyos, kahong kinabuhi, muli katapusan. Espada nga duwe siya, kahit pa, kung kasi mo, hatag ka na itong katinaw. So, ayaw mo pag-misunderstood nga. Oo. Salamat kayo sa inyo pag-andididig, kahit kalit may kabot niya. Doon yung nagutan natin rin, mga lindot sa tumutan na, pero panaman niya. Salamat na kayo ninyo. Pero doon na mo importante kayo magutan na pagkaniya, ako na mo paibaon, mutubag ko sa balang sa Biblia. Dili ko mutubag ko ulong na musupake siya, magbati kaya masilog ka, but I will give you the truth. Objectively, sa pagpadayag naman, wala ito yun. Mara ka, doon na mo'y pumunta na kay kung naman ta, pero di ko na akong direktor diri ka, may mula para dili na tasod sa OTL sa DYHP RMN Tatang Cebu. Sa place, doon na mo'y pumunta ng importante, kanina importante ang tema, may tugod, ganong magandoy tas kaluwasan. Unsang kaluwasan? Unsang gitanyag na ni Jesus kanato nga paagis kaluwasan. Tulog pagkatan. Unsang kaluwasan, ganong gusto kang maluwas. Ug unsang gitanyag ni Jesus kanato aron maluwas ang tanan. I did it. Yawa kong sulti sa akong pagaling kong kalam. Ang sulti na ko sumala sa nasuwat sa walang kasulatan. Ya, doon mo yung pagkatanan. Basta magkalugar mo, sunod nga Domingo, basta walay mga programa, gobyerno, mga programs nga, muna'y permission na obsate. O sila ang mga priority. Basta ako na, salamat kayo, Diyos mag-panalangin na ito. Ibanan ko si Dan Kuptas, si Brad Aling Pagkalso, atong coordinator, o tanan, kaniya karon, ginoo mag-panalangin ka na. Ang Diyos, may gupot, nagpahal ka na ito, ang itong panalangin, nag-ampo, nakitang tanan makampo, kigugmat na si Diyos. Gusto ang Diyos nga magluwas sa kanan. Huwag sala, bisa kung sa kadako, kung sa kadakan, yung Ginoo, ako mo po sa ino. Kay gigugmat na mo makasasala. Mauna yung iyan nagpapagpangita sa makasasala. San Mateo 9:13, aron pagluwas ka ninyo. Muna nga. Saan pagkaluwas na ito? Ayaw kalinte. Ito naman ang Diyos. Sanding ang siniganan natin po ito. Inulsulit na ng masala. Magkamay man ako. Sulti Ginoo, may gugman ka na yan. Gusto ka nga, gugman ka na yan sa langit. Magkanang pag-inulsulat at tungkol ka na, gugman ka na yan. Gusto ka mahiusan yan. Langit. O na, yan kasing-kasing pa-apply na yan. Sulti sa ito. Ginoo, mapasaylo ko sa kong masala. God says, would say, you are forgiven. Pinundog ka, atong babae ka, patindog, patuon na ta, patuon na ta, pero ipananigdan Ginoo. Itindog babae, yung puri na, yung siya, yung Jesus, hinday, may aling hinday, anak, your sins are forgiven. Ay mong tanam na sila na kasi, ilan mo ka, masagado kompleto sa kanang tao. Ang tanan mong nasala na kasi ayaw na pagkasaan. Sin dumori, kaya na pagkasaan, kaya na pasaylo na ka, anak na kasasyon, huwag mo na kata, kanina ka nagasangin. Ribot kayo mabilaw, ang mag-ibaw sino, ay nung sino. Masa, salamat. Ato sa engineer, si Engineer Julius Patulan, si atong galang speaker mo ng Dali Patato, Michael Pumunila, o ako si Bradshaw Fernandez, Bradaling Pagkalson, salamat. Manan, kanya, huwag ko nga ito nitapusan sa kanapto. Singalan sa mahal. Sa anak ko, si Espiritu Santo, Ginong Isus na igugma kami kanimo, kay ikaw muna na igugma kanako. Sa ilo kami Ginoo sa tanan na mong nasala, sa nauna, sa mga pulong, sa mga bukat. Paglapas sa mga suko, na ibaw kami Ginoo.
Naway malisod kanimo sa among kinabuhi sa pagbago, pagsubay sa buutan nga kinabuhi. Nagandoy minyan ang kinabuhi. Panalipdi kami sa nagkadagdag, labi na sa sarap. Tutuloy kami Ginoo. Sa pag-ampong, sa pagsangpit ng imong ngalan. Aron ka na namong kasala kaluwas. Huwag maandami karugadiyon ang primuming tawgon alam sa kinabuhi. Igarian sa langit ni Mugiandam ka na. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat. May gabi inyong tanan. Agong tamong.